Maayong buntag kaninyong tanan mga kaigsuonan. Happy Sabbath. Ani asab kita sa ato ang programa, sa ato ang takna sa pagtuon. Ato ning pagatun-an ni ining panahona ang ika-11 nga leksyon ni ini nga trimestre nga nagauluhan, Arrest in Jerusalem o pagdakop kang Pablo didto sa Jerusalem. Apan sa dili pa ta magapadayon mga kaigsuonan, gusto namo ihatag kaninyo ang amo nga pagpanimbaya. Unahon nato si Ma'am Pinky sa iyaha nga pagpanimbaya ni ini nga takna. Happy Sabbath sa kaninyo tanang mga kaigsuonan, labi pa diha sa iglesia sa Mangagoy nga nianing aging Sabado nakigkauban ko ninyo sa pagsaulog sa katiguman sa mga kababayan o sa atong ubang mga kaigsuonan diha nga nagkatigom. Labi pa sila si Pastor o si Mrs. Darlene Joy Estrada, kauban ni Ma'am Rebecca Loropan, o sila si Ani, sila si Mirari, o tanan mo diha mga kaigsuonan. Okay. Si Pastor Jimenez. Mayong buntag sa balaang adlaw, mga pinalangga nga makigsunan sa tibuok kapapudan sa Mindanao, gani sa miyaging mga Sabado dito kami sa Western Mindanao, specific sa Kapatagan District o kanunay gid sila nagasubaybay ning atong takna sa pagtuon. So mayong buntag ning tanan o sa last Sabat usab dito kami sa Zamboanga Peninsula, particularly sa Sindangan. Mayong buntag Judge Masias o kang Mama Maricel, kang Dr. Pio Cernal sa PEC. Ito nakita ang kadasig kayo sa mga estudyante dito o magidikanan sa fellowship nga gihimo sa 5 ka mga distrito part sa Sindangan area sa Zamboanga Peninsula. So maayong buntag yung tanan ang Ginoo magapanlangin samtang kamo nagasubaybay nining atong takna sa pagtuon. Amo sab gitimbaya mga kaigsuonan ang ato ang mga tigpaminaw. Dili lamang dinhi sa Mindanao apan bisan pa sa Visayas ug sa Luzon. Apil na ang atong mga tigpaminaw sa internet sa nagkadaiya nga dapit niini nga kalibutan sa atong Facebook Live ug bisan pa sa ato ang YouTube. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan mga kaigsuonan samtang kita magauban sa pagtuon sa ato ang leksyon. Alang sa ato ang pagsugod sa atong pagtuon mga kaigsuonan, hangyoon nato si Pastor Jimenez sa pagdala kanato sa atong pang-abli nga pagampo. Atong idoko ang atong mga ulo, amahan namo nga langit nun, sa makausap pa amo giimbitar ang imong balaanon nga presensya. Gamhi kami, pinagis bala ang Espiritu, lamdagi ang amuang pangunahuna, sangkapi kami sa kaalam, aron kani nga leksyon sa niini nga programa sa takna sa pagtuon, masabtan sa matag usa nga nagapaminaw ug mahimo kaning panalangin nga makahatag kanamog dugang nga kadasig ang kasinatian ni Apostol Pablo, ang iyang commitment ug dedikasyon. Mahimo usab kani nga dedikasyon sa tanan nimong mga magbubuhat, tanan nga mga membro sa iglesia, aron kami makalahutay hangtod imo na kaming dalon sa puloy-anan nga imong gitagana alang sa mga matinumanon. Salamat nga imong gitubag ang tanan mo nga mga pagampo, kay amo lamang kaning ginatugyan, pinagi sa mahal nga ngalan sa among bugtong ug manluluwas nga si Ginoong Hesus. Amen. Amen. Salamat Pastor Jimenez. Mga kaigsunan, sa dili pa kita magapadayon, hangyo na ko si Ma'am Pinky sa pagbasa sa ato ang memory text ni ini nga semana. Makit-an kini sa Buhat kapitulo 23 bersikulo 11. Og sa gabi nga misunod ang Ginoo mitindog, tupad kaniya og miingon, magmalipayon ka kay ingon nga nagpamatuod ka mahatungod kanako sa Jerusalem. Ingon usab kinahanglan nga magpamatuod ka sa Roma. Okay, salamat Ma'am Pinky. Kung atong tanawon mga kaigsuonan kining ato ang memory text, kini usa ka pagpadasig ngadto kang Apostol Pablo. Sa dili pa kita adto sa unahan mga kaigsuonan, nakita nato ang mga nagkalahi-lahi nga kasinatihan ni Apostol Pablo sa iyahang journey atong labi natong niaging Sabado mga kaigsuonan, ang third missionary journey ni Apostol Pablo. Og nakita nato din mga kaigsuonan nga gikan pa sa iyahang first missionary journey, nakita na ni Pablo nga ang iyahang nga pagbuhat
ang fundamental disagreement sulod sa iglesia is may tungod kung unsaon kining mga miyembro ng mga hentil were to be admitted in the faith. Kay makita nato nga dako gyud ang disagreement niining mga nahauna nga mga miyembro ngadto sa mga bag-ong miyembro kay aduna sila'y mga pagtulunan nga gusto nila nga ipabuhat ngadto sa mga bag-o nga miyembro sa atong iglesia. Apan kini nga disagreement nahimo kini nga plano, nahimo kini nga naklaro sa gitawag nga konsilyo didto sa Jerusalem. Gani si Apostol Pablo naghimo og paagi. Makita ninyo kining iyahang pagbalik bitaw sa Jerusalem nga nagdala sa mga hinabang nga gikan sa nagkadaiya nga mga iglesia nga diin siya nag-adto mga kaigsunan ang mga uban nga naghatag sa mao nga mga hinabang alang sa mga kabus sa Jerusalem mao ang gikan sa mga hentil. Ang katuyuan ni Apostol Pablo ingon pa niya dinhi nga to invite the Gentile churches to provide financial aid to the brethren in Judea, the collection for the saint. Perhaps, nagahunahuna si Apostol Pablo nga kung iapil ni ang mga hentil sa maong programa sa iglesia, basig mahimo ni nga tulay nga ang duha ka grupo mahimong magkahiusa na sulod sa iglesia. So makita nato din mga kaigsunan ang tininuod nga gugma ni Apostol Pablo sa mga Hudyo o usab ang iyahang dakong handom nga ang iglesia managhiusa. So makita nato din ni Pastor Jimenez ug Ma'am Pinky nga ang main purpose ni Apostol Pablo mao ang panaghiusa sa maong iglesia. Mo ni Pastore, ako nakita ba nga ang tuyo gid unta sa alagad sa Ginoo nga ang tibuok iglesia, ang tanang konbertido, ang tanang miyembro magkasinabtanay, magkahiusa. Pero sa matud pas pinulungan lagi sa kanini ang mga una nato sa pagtuo nga mintras ni apa dinhi ang mastermind sa kanini ang kasamok. Mao po na iyang role nga imbis unta ang tuyo hiusahon nampo iyang gamiton nya mo ni atong bantayan gyud mga minhal nga makisunan. Kaya sa di ta kabantay nga kita na daay gihimong instrumento sa kaaway nga mooy mobabag sa plano sa buhat sa Ginoo. Pagkagwapo kayo sa handom unta ni San Pablo, gani gidala niya ang tanan nga mga paninapi nga iyahang nakulikta aron nito maggamit. Pero doon naging mga tao nga bisan di ay mimro sa iglesia, di siya kabantay nga gigamit siya sa kaaway pagpalangan o pagdisturbo sa buluhaton nga unta maotoy pinakamaayo aron ma-unify o ma-united ang duha ka grupo. Hudyo man siya o hintil magkasinabtanay. Sa akong nakita, una nga usa sa mga punto nga gisulti diha. Mao. So makita nato din nga giklaro gyud ni Apostol Pablo mga kaigsuonan nga ang kaluwasan hentil man ka o Hudyo, ingon pa niya dinhi were equally saved through faith, not through the works of the law. So makita nato mga kaigsuonan nga bisan pa ni adtong panahona aduna nay mga miyembro sa iglesia nga gisalig nilang ilang kaluwasan sa ilaha nga pagtuman sa kasuguan. Ingon pa ni Apostol Pablo, ingon pa dinhi sa atong leksyon, any social alienation between the based on the ceremonial requirement of the law was against the inclusive nature of the gospel. So, wala na gyud tay kadugang mga kaigsunan sa maayong balita nga maong kaluwasan pinaagi kang Kristo. So nakita nato mga kaigsunan nga sa dihangan ni abot si Apostol Pablo sa Jerusalem. Usa may reaksyon sa mga kaigsuonan pag-abot ni Pablo sa Jerusalem. Atong masabtan, Pastor, og mga kaigsuonan nga duha ka matang sa reaksyon ang atong ma-imagine dito sa Jerusalem pag-abot ni Pablo. Ang uban nalipay nga nakabalik siya, ang uban po nasuko. Tungod sa kahimtang nga ang iyang pag-abot dito murag siyempre magkita na po sila usab ni Pablo. Ang uban po naglagot kay niya ning persecutor nga sa mga hintil unya pagkahuman nagkaron nagwali na karon sa mga hintil alang sa maluwas unya daghang konflikto ang iyang murag nadala sa iyang pagbalik sa Jerusalem ug sa aton ang nasgutan pastor nga
ang usa sa tuyo tungod sa kamingaw o gusto siya nga magdala og hinabang tinuod man na og talagsaon na pud tong paggahon-hona ni Pablo nga ug ato gong ma-imagine one man army gud to siya kay limang ka magdala o daba kay uban niyang mga assistant nga wala lang na mention ang pagdala og hinabang dili lalim kay karon sa ato karon og naay mga distribution of mga relief goods that tinabangay man gyud na. Pero may imagine mo si Apostol Pablo nga extraordinary ang iyang kadasig ug ang iyang kusog nga ang iyang dedication sa buhat sa Ginoo nga iyang gipanghasan og tulokibon kaayo ang iyang pagkamisyonero sa mga hintel nga karon bisan pa sa mga pasidaan nga dili na lang unta gid siya mobalik sa Jerusalem kay tungod kay nay nagpaabot nga mga katalagman wa gid siya ana namati. Mitaw. So kung atong tanawon mga kaigsuonan no, sa atong pagbuhat sa diha bitaw nga magbuhat ta og tinarong kinasing-kasing nga idedikar nato ang atong kaugalingon sa buhat sa Ginoo. Napo bitaw nang maabot mga akusasyon bitaw nga dili insakto. Sama ni Apostol Pablo na ay niabot nga akusasyon didto sa iyaha nga niingon sila dinhi nga na-inform ang mga magtotoo, mga Kristohanon sa Jerusalem nga si Apostol Pablo kuno gatudlo nga ang pagtudlo ingon pa niya dinhi they had been informed that he was teaching the Jewish converts who lived abroad to forsake Moses. Ingon siya nga gitudloan na ang mga Hudyo nga naa didto sa laing dapit nga dili na nila paminawan, dili na nasundon ang mga balaod nga gihatag didto kang Moses, labi na ang pagingon dinhi nga not to circumcise their children and observe the custom. Nga kung atong tanawon mga kaigsunan, mao ning akusasyon sa ilaha. Isip nga pangulo halimbawa sa iglesia Pastor Jimenez. Kung dunay mga akusasyon batok sa usa ka magbubuhat, may tungod sa usa ka issue, so may angay buhaton sa mga pangulo sa iglesia. Okay, mo ni siya ang gihimo ni San Pablo according sa tong lesson, iyang gimiting ang mga pangulo dito sa Jerusalem. Og ang mga akusasyon mahitungod sa iyang kinabuhi o sa iyang pagministeryo wala gid na himuan niyang babag sa pagpresentar sa kamatuoran. Og ako nakita Pastor Ray, Ma'am Pinky, normal gid na siya nga bisan sa ato karong kahimtang kung doon na gani mga akusasyon, as long as we are in the right path, naalang kita sa insakto, di kita angay mabalaka. Kaya ang Ginoo nagsaad magid siya. Naa siya na to, kinsa may makigbatok na to. Basagdahan na to na siya, muna dili ko malimot sa usa sa ato ng mga leader, ingon siya, usahay ang maayo, kanini akusahan man ta, gahimo lang kang insakto, magpatigbabaw gid na siya, masabtan ra gid na, ngadto unsa ang kamatuoran nga ato ang buot ipasantop. Og mao ni San Pablo wa gid siya mabalaka. Bisan pa gitreat ang iyang kinabuhi, murag hulga siya gani dunay panahon didto nga murag padagi dapatan gid siya pero nakahimo gid siya. Ako nakita nga puno gid siya sa balaang espiritu. Once nga nakonbertir siya, bisang magkinaunsa, himuon niya ang mensahe nga gihatag kaniya sa Ginoo ingon nga iyahang tahas. On the other hand, Pastor, kang mga Jewish leaders, makita na to nga one-sided ra kay sila ba? Ang uban. Sa tuodayon silang unsay maghungihong, ala mo na himuon nilang padakon. Imbis nga unta, naa naman unta si Pablo dito sa Jerusalem, ila untang gi-verify ug unsa ang katinuoran sa ilang nahigop nga mga istorya mahitungod sa tudlo niya sa mga Hudiyo, mahitungod sa pagbiya sa mga seremonyalos gikan kang Moses. So, leksyon ni sa ato nga, ingon nga leader, ma-Jewish man siya unsa nga leader sa denomination, he must not be one-sided. Kuhaon sa niya ang both sides, unya i-clarify. So kinahanglan yun nga ang usa ka pangulo pag-deal sa mga problema sama ni ana mga kaigsunan sulod sa iglesia. Ang pangulo open-minded. Nga tanawon gini mo ang both sides. So sa diha nga gitawag si Apostol Pablo nakig-meeting sa mga pangulo sa Jerusalem. Kung atong tanawon dinhi mga kaigsunan, kung tanawon ninyo ang gihimo ni Apostol Pablo, gidemonstrate gyud niya nga dili tinuod Ang mga isyu. ang maong isyu. Ingon siya sa pagpamatuod, ako ning buhaton ang mga seremonyas.
sa mao nga pero dili na untanay angay buhaton ani, pero for the sake of the unity of the church man ay ninyo mga kaigsuonan, Apostol Pablo nag-compromise, nagbuhat siya sa maong o sa tawag ani nila sa mga Hudyo Purification. o purification rite nga tungod kay siya ni gikan sa mga hentil, dili siya angay makasulod sa mao nga templo unless nga muagi siya niining ritual sa purification. So gihimo na ni Apostol Pablo ipakita lang nga tininuod gyud siya nga Hudyo sa pagtulunan gasunod gyud siya ana mga kaigsuonan. Pero kung atong tanawon mga kaigsuonan ang iyaha nga gibuhat, it was just a compromise. Ingon pa niya dinhi. At it signifies his endorsement of the legalistic motives behind the recommendation. Makita man gud nato dinhi ang pagkalegalismo aning mga Hudyo. Ang implication ni ini mga kaigsuonan, although dili ni makit-an nga angay unta buhaton ni Apostol Pablo, ingon pa niya dinhi, the implication of such an attitude was exactly the one the apostle vigorously tried to oppose. Unsa man ni mga kaigsuonan iyahang gina-oppose nga duha ka pagtulunan. There are two gospel. One for the Gentile, salvation by faith, and other for the Jews, salvation by works. Mao na ang duha nga gusto nga maklaruhan ni Apostol Pablo sa mga labi na kanang mga Hudyo nga grabe gyud kaayo sila kalegalistic. Ingon ni Mrs. White, gusto nako Pastor Jimenez o Ma'am Pinky basahon kaning statement ni Mrs. White. Ingon pa niya dinhi, he, that is Apostol Pablo, was not authorized of God to concede as much as they ask. Dili gi-authorize sa Ginoo si Apostol Pablo nga musunod ra gyud kanang mga ritual bitaw mga pagtulunan sa mga Hudyo nga dili sumala sa maong pagbuot sa Ginoo. Gani, pastore, tingali katong gihimo ni San Pablo sa uban to nga mga negatibo, gihimo ano po talaglain nga kahulugan. Gihimo na po usyo. Kay nganong nagsunod siya didto. Muna katong makita ba nga bisan gani hantud karon, ang mga Hudyo bitaw nga imbis pinili unta sa Ginoo, wa gid mawala sa ilaha, ang ilaha gid salvation by works ug dili nimo na tumanon di gid ka maluwas. Moto ang nakahatag og babag o moto yung nakahatag og panagbangi nga dunay disagreement hangtod nahitabo ang kanina ang nagrayot na dito sa templo. So atong padiyon natong leksyon. Kung atong tanawon no mga kaigsuonan no, sa diha nga dili man gyud madutlan si Apostol Pablo didto sa ilaha nga akusasyon nga nagtudlo siya ani nga pagtudlo nga ang mga Hudyo dili na angay sundon ang mga balaod ni Moses, na napod sila bagong issue mga kaigsuonan. Mo'y hinungdan nga nagdala og rayot. Sa pastor ato sang i-deal with sa ning kining sa issue bitaw nga kining statement diri nga Paul did teach what Paul did teach was that in terms of salvation, neither circumcision nor uncircumcision means anything, as both Jews and Gentiles were equally saved by faith in Jesus. Sa ako nang ma-reflect ani nga ang issue pa lang daan karon nga atong ikuan nga ang we are now teaching salvation through by grace and faith and grace, no? So dito pa lang sa iyang panahon nagsugod na ni kay makita nato pastor nga ang transition baya gyud sa pag pasantop sa kaluwasan di biya lalim. Ang ilang nakasaksihan kinsa na si Jesus nga mao'y magluwas. Unya they were more likely dependent sa ilang makita nga mga seremonyas nga ang kaluwasan pinaagi gid idto nga sa ilang gisunod sa kang Moises. So it's really hard for them to believe on what Paul was teaching. So ingon nga magdala og panaghiusa nga ang kaluwasan sa Hudiyo ug ang sa Hintil usara lisod kaayo sa iyang kahimtang. Bitaw. No? Di ba? Mo na nga kung atong tanawon mga kaigsuonan no, naa paghihapon ng mga epekto kani mga tawo mga katigulangan nato ani mga dugay na nga mga miyembro sa atong iglesia nga mga idaran na, di na ko gusto tawagon tigulang, mga idaran na. Dasok-dasok. Naa paghihapon ana nga panghunahuna. Di ba? Nanay ka ng mga legalismo nga panghunahuna. Mo naghinungdan nga ang uban nato nga mga higala nga mga pundok nagaingon sa ato nga kamo mga Adventista nagatudlo nga ang kaluwasan pinaagi lamang sa pagtuman sa kasuguan, which is not true mga kaigsunan. Kay ang kaluwasan mao ang pinaagi lamang diha sa grasya
kang Kristo, yang kamatayon sa krus sa Kalbaryo pinaagi sa pagtuo. Busa mga kaigsuunan, human ni ana, giisyuhan si Apostol Pablo og lain na pod. Ingon siya nagdala kag hintil diha sa templo nga dili angay buhaton sumala sa Jewish tradisyon kay imo nang gipa o sa tawag nila ana gidesecrate ang maong balaan nga templo. So kung atong tanawon mga kaigsunan, mao ni nagdala og nagresulta kini sa mao nga riot. Tungod aning issue nga si Apostol Pablo nagdala og tao nga hentil gikan sa Efeso nga mao si Tropimos. Unya siya po, gikan po sa mga lugar sa mga hintil. Hentil, oh. So, nakita dito nga wala man ni problema ni Apostol Pablo kay niagi naman siya og purification phase o purification rituals. Pero kaning gi-issue nila nga gidala niya ang hentil, although nahimo ng Kristohanon, isa na pud na nga issue nga ilahang gihimo. Ingon pa niya dinhi kay ang mao nga dapit gidala kuno ni Apostol Pablo apan ang kamatuoran dili kini tinuod. Kay bugat ni nga issue sa mga hentil aw kining mga Jew nga musulod ang usa ka hentil sa templo punishable by death. Murag bugat ni nga crime sa mga Israelinhon. So ingon pa niya dinhi, Paul has been sent in the city in a company with Trophimus, an Ephesian, and it was conjectured that he had brought him into the temple. Kay nakitaan man nila nga kanunay gauban-uban aning tawhana sa iyaha, therefore pag adto niya sa templo niuban pud ning tawhana, mao nang ilahang konklusyon. But though the charge was wholly false, tanawon ninyo mga kaigsunan ha, ang maong akusasyon dili tinuod, it served to arouse a popular prejudice. As the cry was taken up and borne through the temple courts, the throngs gathered. Ingon pa ni Mrs. White, there were thrones into wild excitement. Grabe ning kwan mga murag nagrally na sila sa nawala na ang maong kasagrado sa maong nga balaan nga dapit. Muna pastor nga sa diha nga nahitabo tuntua ning abot din sa igdulungog sa kanini ang Roman commander ang Claudius Lysias. Og mas maayo ra po tuntua ka at least siya ay nakatabang dito nga dili gyud madayon ilang hunahuna nga ilahan na gyud didtong kun mahimo ilan na gyud patyon si Pablo kadto si Trophimus didto nga mao ko yung naghatag og kadaot sa mao nga templo. So at least importante gid ay nga during that time naa gyud muak dayon ang leader sa iya hapod nga katungdanan para ma-justify o matagaan og kalinaw. Pero mo ni inhitabo dinis tong leksyon. The Roman commander Claudius came with troops and rescued Paul before the crowd could kill him. Kailan naman, kung mo patyonan lang San Pablo, tungod lang adto, issue lang tuntua. Unya katunta iyang gihimo, nakita niya kanit tumutumutuo, iyang nadalas kamatuoran, iyang gidala, ato pa gusto to mo-experience siya sa buluhaton, ilahan mo ang gidumtan, ilahan naman ang giisyuhan, kung mahimo ilan ng patyon gani ang alagad sa Ginoo. Mao. So mga kaigsunan, nagkakuyaw ang kahimtang ni Apostol Pablo. Lalim. Apan, sa dili pa kita mga padayon, ato sa ang ato nga break before kita magpadayon og tan-aw unsay mahitabo ni Apostol Pablo. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga kaigsuonan sa ato ang leksyon. Ato gibiyaan kaganiha sa dihang girescue si Apostol Pablo gikan sa mga kaingonta nga pertigyog sukuan na nga mga magtotoo. Grabe no, magtotoo pero grabe yung nga mupatay na gyud tao. Kagot ng ipon. Gakagot ng ilahang ngipon. Kay tanawan ninyo ang mga kaigsuonan ang giingon dinhi sa ato ang leksyon. Bugat ni nga statement. Ingon pa niya dinhi at the hysteric shouting of the crowd. Kana bitaw hysterical na ka nga. Kana out of control na gini mo ang kaugalingon. Maunay nagakitabo sa mga katawhan ni adtong panahona.
he ordered the apostle to be taken to the fortress. Tanawan ninyo, gigamit sa Ginoo, bisan dili tumutuo, may magluwas sa iyahang mga mensahero. Gigamit kining si Claudius Lysias nga maong commander sa Roman government nga naa didtong dapita. Kay samtang ilang lutos o si tawag na gi-pressure nila sa Apostol Pablo niadtong tungura nga gusto na nila patyon, nakaabot man sila didto sa Roman occupied part sa maong parte sa Jerusalem, dito na nisulod kining Roman commander. So makita nato dinhi nga sa diha nga gikuha siya, gi-interrogate siya sa maong Roman commander. O sa may ilahang nahimo mga kaigsuunan kay bisan pa dito sa maong kahimtang si Apostol Pablo baya kung atong tanawon mga kaigsuunan dinhi sa atong leksyon, nakahatag gihapon siya og mensahe. Tanawan ninyo ang Buhat kapitulo 23 hangtod sa gikan sa bersikulo 37 hangtod sa kining Buhat kapitulo 22 bersikulo 29, makita nato din hinga ni hangyo pagyud si Apostol Pablo. Grabe giyahang pailob mga kaigsunan. Grabe gyud ang iyahang pagpaubos sa iyahang kaugalingon. Nganingon pagyud siya sa commander nga, pwede ba ko nimo tagaan og panahon nga mumensahe ko aning mga katawhan? So unsa may iyahang gimensahe atong tungura Pastor Jimenez? Kana ba nga punto, Pastor Ray? Nanumdum ko atong experience bitaw sa usa ka magbubuhat pod nga kuan sila gidakop sa mga NPA. Nga ginan siya nga kung ikaw tinuod yun nga kaning pastor gipamemorize og teksto, gipakanta. May gani kay ang kanta pod natunong pod nga memorize niya ang sa balang alibiton bitaw ng 210. Kanta siya unya gi-memorize siya, giwalihan pa niya. So mo toy nakahatag niya og dipinsa nga tinuod gid siya nga worker. Mun balik ta kan San Pablo, gihatag niya o ya ganing nangayo siya nga iyahang isulti sa unsang paagi nga siya nakabig, unsang iyang kasinatian og tungod ana kadtong pangulo sa mga Romanhon nga maoy interrogate niya, nakabaton siya tinuod man wala mo gisala yung tawhana nganong ato man ni o nganong gidumtan man ni siya sa mga Hudyo nga unta tumutuo. Ug mo ni ang kahimtang dinis tong leksyon nga pahayag ni San Pablo, gihatag niya ang kamatuoran bisan pa ang iyang pagpamatuod sa iyahang pagkakabig sa maayo nga balita. Napo kinukuha ni nga commander sa mga Romanhon, pastor. Kuan ba siya dili siya madali-dalion. Ang iyang una-una ano magyud ni tawana nga pusasa naman niya nga patyo naman. So na kuan siya ba nasibot siya nga mangutana kay ang iyang una-una gikan ni tawana sa Ehipto. O di man day gikan man din siya sa Tarsus. Mo na to nga ang sumpay ani nahibaw-an niya nga si Paul is both Jew and a Roman. Kay nahadlok man pod ang commander kay basig nagdala nig mga katawhan mag-revolt against the Roman. Di gyud supak man sa kanang balaod sa mga Hudiyo nga og sa Roma nga patyo nilang isika kuan citizen ba. And he was both a Jew and a Roman kay by birth Hudiyo man si Pablo. Unya by citizenship atong nabaluan nga siya Roman. Oo. Tingali parehaning sa ato karon nga nay mga naturalized born mga dual citizenship. So kung atong tanawon mga kaigsuunan, aganahan ko ani sa diha nga migawas ang maong issue. Instead nga si Apostol Pablo makiglantugi sa theological issue, theological argument, abi ninyo ang iyang gihimo. Ako nagtuob gihapon ko ani mga kaigsuunan, Ma'am Pinky o Pastor Jimenez, nga ang pinaka maayo nga wali nga atong mahatag sa katawhan mo'y atong personal nga kasinatian. Personal tinuod gyud na pastor. Mao ni gimensahe ni Apostol Pablo. Ingon siya nga ako manglulutos kaniadto, mao ni akong gipamatay ang mga Hudyo, grabe gyud ko ana nga ka dedikasyon sa ako nga paglutos sa mga katawhan kaniadto apan tungod sa akong eksperyensya nga nakit-an nako ang Ginoo na usab ang akong kinabuhi, kinakit-an nako ang tinuod nga kamatuoran. Amen. Mao na nga, mga kaigsuunan, dili ta angay mahadlok nga di ta kabalo mo wali. Di ta kabalo mo Bible study. Ang imong kasinatian sa pagkakabig diha kang Kristo, mao'y pinaka kusog, pinaka maayo nga wali nga atong mahatag sa katawhan sa diha nga kita magsaksi alang sa ato ang Ginoo. Kana ba, Pastor, hanumdum ko sa nagguha bitaw ko og
church growth kanya to. Si GI, under ni Pastor Park o ni Pastor Manalo, itudlo ganyan ang personal testimony bitaw nimo. Sayon kaayo masabtan sa tao. Kunya bisan tong prejudice na makita bitaw giunsa gyud nimo pagkakaplag sa kamatuoran. Importante na kay imo mo gud ng kasinatian nga ikaugalingon gyud nimo nya mapahayag nimo didto muna nga ang mga tawo pagkadungog nga mao ni San Pablo kaniadto iya unsa siya kabangis nya unsa ang kausaban niya daghan pud ang nangandoy nga unta sila makabato ni ana nga pagtuo ni ana nga kamatuoran para pud nga makahatag hingpit kausaban sa ilang kinabuhi. Mao ta ni mahitabo gyud sa ato mga minahal nga makisunan. Humato ni natun-an atong kinabuhian kay leksyon man gud ni unya atong sundon mo ingon ni Pastor dinhi mampingking nga di kita mabalaka kay dili man kalisod-lisuron sa Ginoo kung naa ka diha nagahatag og mensahe. Moabot man ang mga problema ingon ana pero naisaad ang Ginoo nga ang balaang espiritu mohatag nimo og mga pulong aron masabtan sa katawhan ang mensahe nga imuhang gidala nga diin gusto sa Ginoo nga madayag ngadto nila. Mao na nga makita nato mga kaigsunan, salamat Pastor Jimenez, makita nato dinhi nga ang mensahe, ang pagwali ni Apostol Pablo dili lamang sa mga Hentil apan bisan sa mga Hudyo tungod kay daghan pang mga Hudyo nga dili gayud makadawat sa kaluwasan pinaagi sa grasya ni Kristo mga kaigsuonan. Mao na nga atog yuning balik-balikan og iklaro mga kaigsuonan sa atong kapanahunan karon. Kay naapay mga karaan nga mga Adventista nga nagunahuna nga ang kaluwasan pinaagi sa pagtuman sa kasuguan. Mga igsuon, ang pagtuman sa kasuguan dili mao'y makahatag kanato sa atong kaluwasan. Ang kaluwasan makuha lamang nato pinaagi sa pagtuo diha sa grasya ni Kristo. Ang pagtuman sa kasuguan bunga na siya mga kaigsuonan ang pagkalinuwas nato diha kang Kristo. Mao ginay gibalik-balik ni Apostol Pablo nga iyahang mensahe sa mga Kristohanon nga mga Hudyo Og mga Hentil. og mga Hintil. Sa Kay ato, sa pastor kani ato ginhumduman mga pinlangga nga magsuonan sa gingon ni Pastor dinhi ang pagtuman sa kasuguan dili na basihanan sa kaluwasan kun dili kana siya tulumanon sa mga tawo nga nakaangkon na sa kaluwasan pinaagi sa grasya ni Kristo. Di ko nato na ihikling di ta maingon nga awa ni nilabot ng sugo. Dako kay nagkalabutan pero bantayi gid ninyo ang kaluwasan grasya ra gid na siya. Buhat ra gid na sa Ginoo para nato. Humanta na luwas tanan nga tulumanon sa mga taong linuwas mauna na ang ato kinabuhian aron ta maandam yun fitted ta kanunay sa pagbalik sa Ginoo alang sa iyang gikariyan. Amen. Kaning bitawng personal nga testimony sa kinabuhi ni Pablo. katong naghangyo siya nga pasultiha sa ko aning mga tawana. Mhm. Wa man gid siya worry ngayon nga wa man ko ka-memorize atong teksto oy. Ay oo. Wa ko ka-memorize atong history nga akong nakatunan sa ayas o asa dapit. Ang iya ra gyud nga kinabuhi mo ay nahimong epektibong testigo sa kausaban sa kinabuhi. So kana nga premise mga kaigsuon na di ta mabalaka kung kitay apikihon na sa pagpamatuod o pagsaksi may tungod sa tong kalawasan dawat kang Ginoong Hesus tungod kay epektibo man gitinuod kay ang kausaban nga ilang nakita pareha ni San Pablo, Saulo siya sa una magluluto siya karon nakalit na may nunig ka mura nagkarnero sa una leon man gid unta ni. So makapamalandog sila nga tinuod gid ni oy kay bisan siya og himuag istorya wa man gid siya landong nga nangisog siya ning samot mahinuon siya og ka isog diha sa pagpamatuod sa Ginoo. So kana nga bahin mga kaigsuonan di kita mabalaka kay balang espiritu mo guide sa atoa kung unsay at angay nato ipamatuod o isaksi sa panahon nga kita kinahanglanon na. Bitaw, so kung sa kasinatian nato, sama nang giingon ni Ma'am Pinky nga, kung atong kay kasinatian mga kaigsuonan, wala angay kabalak-an nga i-memorize nga teksto, kay ang atong kasinatian, bisan pa bag-utang mata, pangutan-on ta sa ato ang naagian mga kaigsuonan. Masulti man yun nato sa detalye ang atong naagian. Busa mga kaigsuonan, mo na pinaka maayo nga atong eksperyensya. So, human nga sa diha nga gi-interrogate pag-ayo mga kaigsunan gani gilatigo pa gani siya dinhi sa mga Romanhon aron lang makita nila kay nahadlok man sila kay nagunahuna pod aning mga Romanhon nga basig threat ni siya sa
imperyo sa Roma. So gilatigog yun siya, gi-interrogate yun siyang maayo. Sa diha nga nakitaan mga kaigsuunan sa commander, na-realize niya nga si Apostol Pablo does not represent any threat to the empire. Wa na nag-representar og kanang threat sa mao nga imperyo. That the issue involved internal dispute sa mga Diyos. Kay kini nibalik ra po dito issue ang circumcise o uncircumcision. Kani gitaw pagtuman ra gyapon sa kasuguan. Busa ang gihimo sa maong Romanhon nga commander, he asked the Sanhedrin to take the case. So gidala na dito sa korte sa mga Hudyo ang maong pag-decide sa maong kaso ni Apostol Pablo. Unya tanaw na to pagatubang ni Apostol Pablo diha sa mga husgado sa Sanhedrin. Grabe ang iyahang naagian mga kaigsuunan kay sumala pa sa atong leksyon. Introductory statement pa lang nila, pagbungad pa lang sa iyahang pagsulti sa alang sa iyang kaugalingon, Whitewash. ang gibuhat sa iyaha. Gisagpa man gyud siya mga kaigsuunan sa iyahang baba. Ambot lang mga kaigsuunan na malandong ko ani nga experience ni Apostol Pablo. Kaha kung kita mga Adventista minahal nga mga kaigsuunan. Makaagi ni ini. Makaako ka atag paubos sa atong kaugalingon sama ni Apostol Pablo. Usa na nga pamalandong nga pangutana ngan hinato mga kaigsuunan. Sagpaon ta? Itaon ang pikas. Ha? Usa ka atong reaksyon. Pastor Jimenez. Masayon isulti ka sa buhaton, Pastor. Bitaw? Kay karon og naa kay istoryang mabati og dili madala sa school board, church board atus korte mag-abot. Bitaw. Oh, mo na ang kalisod diha nga murag na forgotten na bitaw ang principle nga mao gyud untay angayan sa usa ka Kristohanon kay humility gyud ang kulang sa tao karon. Kaya ka na lang tulisokon ta mga kaigsuunan. Siyempre kaingon po ta nga, pagbantay ba ya kay na. Mabali ganing imuhang tudlo. Po na mga kaigsuunan nga. Dako ning pamalandongon nato mga minahal nato mga kaigsuunan sa Kani atong pastor, pag-alagad. kani at least ato gyud makita nga si San Pablo puno gyud sa balang espiritu. Kaya sa imuhang punto didto na ako'y nahinumduman. Mga kauban na po ito sa buhat nga dunay usa ka ministro, pangulo gyud sa usa ka institusyon, iyahang sakop nagmura og naghimo og dili maayo, unya dihang gihusay na tubangan sa mga leader halos tugsuko nilang iyang mata, gituliso ko maayo muna nga nadunggan sa usa ka leader in paniya kun ako to di gyud to magpabilin nga dili mabali tong tudlo sa gatulisok. Puro nakaingon ko nga si San Pablo gidapatan gyud. Anang bahina atong makita nga kun wala pa siya bala ang espiritu kay sige na ni mampingki nga dili kita kapanganti ani kay lain-lain magud ta. Pero malipay lang po ta sa Ginoo kay di ba naman siya giingon di pug kanya tagaan og pagsulay nga dili bulabaw si pagtuo. 1 Corinthians 10:13. 10:13. Kung moabot na nimo nagpasabot mas labaw pa di imong pagtuo. So we need more power of the Holy Spirit mo na mga pinalangga ang mga suunan ato og na kanunay iampo nga gamhan ta kanunay sa balang espiritu kay pag-abot ani nga problema sa imong kinabuhi sigurado gid kang makabarog kay naaman ang balang espiritu hatag sa imong gahom. Mao na mga kaigsuunan, mga si Apostol Pablo nakaingong gyud siya sa Galacia mga kaigsuunan nga dili na ako ang nagkinabuhi kundi si Kristo ang nagkinabuhi kanako. Apan bisan pa ni anang higayon na mga kaigsuunan. Ako nag-imagine kay ang pagkasagpa tingali sa iya, dili to hinay ba? Nagkadugo tingali iyahang baba. Mo na akong imagination mga kaigsuunan. Posible nga lagpot ang ipon. Nagkadugo iyahang baba pero wapod siya napugnan mga kaigsuunan sa maong pagbadlong sa maong mga pangulo. Sama sa gihimo gihapon ni Kristo. Tanawan ninyo ang gisulti ni Apostol Pablo. Makita nato ni sa Acts chapter 23 verse 3. Gusto na ako nga hangyon Pastor Jimenez, palihog daw basaha Pastor. Okay, buhat 23:3 og si Pablo miingon kaniya sa Dios pagasagpaon ikaw. Pinaputi nga bungbong nagalingkod ikaw diha aron kuno sa paghukom kanako subay sa balaod ug unya imo akong ipasagpa supak sa balaod. So tanawan ninyo mga kaigsunan nga wapo di ay naghilom si Apostol Pablo. Nisulti po gyud siya Balos gid siya. og pagbadlong pod ngadto sa mga pangulo.
So makita nato dinhi nga bisan gani siya po si Kristo kaniadto nga gitawag niya ang mga Farisiyo nga mga hypocrite. Hypocrite. Oh, hypocrite. So murag mao ni ahang gi-echo mga kaigsuonan. So akong gina-imagine Ma'am Pinky og Pastor Jimenez nga kining kinabuhi ni Apostol Pablo daw dunay mga parallelism dito sa kasinatian ni Kristo sa ilahang pagbuhat. Correct, Pastor. Pagkinabuhi nila. Oo. No? Pero dili lang yun siya ka-equate sa kasinatian ni Ginoong lahi po. Hesus. Pero So, may but mga the story parallelism siya. repeat itself. So Yes, makita correct. nato din mga kaigsunan nga kung na-experiensyahan ni Kristo, na-experiensyahan ni Apostol Pablo mga kaigsunan, malagmit sa ulahing mga panahon, uban ka nato mga minahal nga mga kaigsunan, maka-experiensya usab kita ug sa mga kasinatian nga naagian ni ining atong mga pangulo sa atong iglesia. Amen. So, makita nato dinhi nga giunsa mga kaigsunan sa argumento. Grabe ka bright ni Apostol Pablo. Samtang nagatubang sa Sanhedrin, giunsa ni Apostol Pablo pag divert sa issue gikan siyahang kaugalingon mga kaigsunan. Kung atong tanawon dinhi sa ato ang leksyon sa bersikulo 6 kapitulo 23 hangtod sa 10, makita nato dinhi ang gihimo ni Apostol Pablo nga iyahang gi-divert ang issue dili sa iyahang gikan sa iyang kaugalingon padulong ngadto kang Kristo. So unsang higiyang gihimo? Iyahang gidala, pakibasa daw Pastor Jimenez. 23 Sais ngadto sa 10. ngadto sa 10. Oo. Apan sa pagkamatikod ni Pablo nga usa kabahin kanila mga Sadyuso ug ang usa mga Parasiyo, siya misinggit sa Sanhedrin, mga igsuon ako Parasiyo, anak sa mga Parasiyo, og bahin sa paglaom og sa pagpangabanhaw sa mga patay, ako karon ginahukman. Og sa pagsulti niya niini nahibalo o nahitabo ang panaglalis sa mga Parasiyo og sa mga Sadyuso, og nabalhin ang pundok sa mga nabahin ang pundok sa mga tao. Kay ang mga Sadyuso ugod nagaingon man nga walay pagkabanhaw ni manulunda ni espiritu, apan ang mga Parasiyo nagatuo nga aduna kining tanan, og nahitabo ang kusog nga sininggitay, og pipila sa mga iskriba sa pundok sa mga Parisiyo nanindog og nakigbisog nga nag-ingon, wala kami nakitang dautan ni ining tawhana, pananglitan tinuod nga may espiritu o manulunda nga nakigsulti kaniya unsaon man, og sa diha nga misamot kainit ang panaglalisay, ang koronil nga nahadlok nga ilang kunis-kunison si Pablo misugo sa mga sundalo sa pagkanaog og sa pagsakmit kaniya gikan kanila og sa pagdala kanila ngadto sa kuta. So makita nato mga kaigsuonan nga gikan sa iyahang kaugalingon ang issue Grabe no? ni balhin didto ngadto kang Kristo. Kay ingon pa dinhi sa ato ang leksyon mga kaigsuonan, ingon ni Apostol Pablo, nothing else could explain how he had changed from his former zeal to become what he was now. Ang nakausab lang kang Apostol Pablo, ingon pa sa iyahang kasinatian, ingon pa niya dinhi, if Jesus has not been raised from the dead, then his ministry was pointless and he knew it too. So nakibalo si Apostol Pablo mga kaigsunan nga tungod lamang sa pagkabanhaw ni Kristo nga iyahang manluluwas mo'y naghatag kaniya og kasiguruhan sa iyahang pagministeryo. Mao nay hinungdan mga kaigsunan nga sa diha nga ni anang gabi una kay giluwas naman siya sa mga sundalo mga kaigsunan gikan sa maong dakong katalagman, samtang siya na mahulay mga kaigsunan ang manulunda sa Ginoo ni duol ngadto kaniya. Ingon pa niya dinhi, the Lord appeared to him with his encouragement. So makita nato mga kaigsunan nga sa ato ang pagbuhat diha sa Ginoo, musugot ta og sa dili mga kaigsunan, adunay moabot nga panahon madiskuryo kita. Pero ayaw kabalaka igsuon nga naman ang Dios magapadala og daghan nga pamaagi diin kita dasigon sa pagbuhat sa mao nga buluhaton. Mao ni ang ato ang memory text kaganihan nagaingon
Be of good cheer, Paul, for as you have testified for me in Jerusalem, so you must also bear witness in Rome. So makita nato mga kigsunan nga dili lamang sa Jerusalem, bisan pa didto sa Roma magapadayon siya sa iyahang pagtestimonyo. So makita nato nga dako gyud ang atubangon pa ni Apostol Pablo nga iyahang mga pakigbisog, pagmensahe ngadto sa mga katawhan. Mampingki na kay insight nga ika. Kanang the Lord has a way of reaching out those who are unreachable. Kay when Paul was brought to the Sanhedrin, tubangan sa mga Sanhedrin, nahibalota nga ang Sanhedrin comprises ni siya sa mga Parisiyo o sa mga Sadusiyo nga maski sila dili magkasinabot sa ubang isyu pareha adtong ang pagkabanhaw di gid mo to ang mga Sadusiyo ani nga nay pagkabanhaw sa katawo labi pa kay ang gidala nga mensahe ni Pablo mao ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. So kani nga okasyon naggamit sa Ginoo si Pablo sa pagmensahe aning mga religious leaders nga unta ang ilang pagtuo ibalhin nila sa kamatuoran sumala sa pagsaksi ni Pablo nga sa mismo si Pablo membro manggani sa Sanhedrin. Kaniadto. Kaniadto nga karon nahimo na siyang isog nga misyonero sa pagsulti kanila mahitungod sa maayong balita. And so the Lord really is wonderful and He has a way of reaching out those people who cannot be reached. Sa gagamit ra gyapon siya. Di ba ang Sanhedrin, si Pablo, Sanhedrin membro, gigamit ra gyapon siya pabalik mo na hinungdan nga atong masabtan nga gipabalik kid siya sa Jerusalem para maminsahian ng mga tawhana. Dili lamang nagagamit kaniya nga makaminsahe mato sa mga Hudyo, mga kaigsunan, makitaan pod nato dinhi nga ang Dios naggamit pod og daghan paagi nga ang iyahang mensahero maluwas. Amen. Kay hamak mo ana 40 ka mga tao nagkasinabot sila nga Patyon siya. iya gyud patyon iambus gyud nila Ambuson. nya gawa po gyud nila hang plano ingon nila nga atong hangyoon ang commander sa Roma nga ipatawag nato ni Apostol Pablo dinhi sa Sanhedrin balik nga sa diha nga muanhin na siya amo na ni nga ambos amo na nang patyon pero ang Ginoo naman po'y paagi nga dili madayon ang maong daotang plano sa mga tao pinaagi sa iyahang pagpamangkon ni Apostol Pablo may nakadungog sa maong plano ug iyahang gisuginlan si Apostol Pablo o gisugid ngadto sa commander sa mga Roma nga mao'y nagluwas kang Apostol Pablo gikan sa maong kamatayon. Ug tungod ni ana, si Apostol Pablo naghangyo nga sa iyahang pagkaromanhon, sa iyahang Roman citizenship, nga gusto siya makig audience ngadto sa Pangulo sa Roma. Dito sa kang kinsani kay Felix. kang Felix. Felix. Oh, the Roman law ingon pa niya dinhi duha ka butang. The Roman law fully protected its citizens who had the right mo niyahang right to have a legal trial which they could appear before the court and to defend themselves and also the right to appeal to the emperor in case of an unfair trial. So mo ni iyang gipangayo nga iyahang katungod mga kaigsunan nga si Apostol Pablo dadon ngadto i-trial dito sa Rome kung dili pagyod dito siya sa emperor makig atubang. So mga kaigsunan nagkalami aning atong discussion sa ato ang leksyon. Apan among gikasubo mga kaigsunan nga ang atong oras mubo na magyod. Paspas man gyud ato ang oras mudagan so akong pangayoan og katapusan nga mga pamulong-pulong si Ma'am Pinky dayon si Pastor Jimenez. Ato mga pamalandong mga kaigsuonan nga magkadugay gadi di ay ang atong pagbubo sa panahon, sa pagtuon, sa balang kasulatan, labi pa ang makinabuhi sa mga mensahero kung mga katawan sa Ginoo. Personally, na-benefited ko ani tungod kay the more nagbasa ko sa leksyon, mura kulang kay sa akong panahon nga magtuon gyud kay aron nga makabalot taon nga it has something to do with our own faith nga malig-on ta nga maghunahuna ta nga ang atong kasinatian sa Kristohanong pagtuo kuan may labot di siya sa atong pagsabot pod sa mga kasinatian sa unang panahon
Mao. Nga mobalik ta kanuna sa kinabuhi ng Ginoong Hesus nga the source of life itself and the source of salvation even experience the death that who was not supposed to suffer for the sake of our salvation. Amen. So mao na ako nakuha mga kaigsuonan nga nindot kaayo ang atong pagtuon sa leksyon nga kining isa ka oras kulang ra gyud og among gibati nga ayudahan gyud ninyo sa inyong personal nga pagtuon kay dili na tanan namo mahisgutan. Amen. Ang Ginoo magpanalangin. Mga minahal nga mga kaigsuonan, ay gid mo kalimot nga bisan unsa nato ka matutom sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo, dili kita exempted og mga pagsulay. Gani ang atong leksyon nagaingon dinhi akong basahon, when we do the right things in the service of God, there is no guarantee that we will be kept safe. Amen. But we can know that God does not abandon us. Instead, He gives us the courage we need to persevere. Ang kinabuhi ni San Pablo, bisan atubangan sa Sanhedrin, atubangan sa mga leaders, iya gid gipasasantop kanunay nga di gid siya magmalinapason sa langit nung pananawon nga iyang nakita sa dihang siya nakabig sa kamaturan. Ingon unta nini atong commitment mga pinlangga nga magsunan. Aron ang kalampusan, panaghiu sa atong mga batnan, kitang tanan maandam sa bisan unsang takna si Ginoong Hesus magabalik o magakuha kanato. Amen. Mga kaigsuonan, ang tumungog tuyo sa kinatibuk-an ining atong leksyon mao ang pagpasantop kanato nga ang iglesia gikinahanglan managhiusa. Amen. There is unity in the church. Yes, Lord. Ug sama sa gisulti kaganihan ni Pastor Jimenez, dili garantiya nga tungod kay kita mga katawhan sa Dios, anak sa Dios, dili na ta makaagi og mga kalisod. Isa kana mga kaigsuonan nga pagpamatuod sa kasinatian ni Apostol Pablo. Nga bisan pa kita magbubuhat, kita matinumanon sa pagsunod sa atong Ginoo. Ang labaw importante mga kaigsuonan, mao ato na bang gitugutan si Kristo nga mo'y magkinabuhi sa atong mga kinabuhi. Kay kung ato ning mabuhat sama ni Apostol Pablo mga kaigsuonan, mahimo kitang magmadinaugon. Dili tungod sa atong kaugalingon, pantungod lamang sa grasya sa Dios nga atong maangkon. Praise the So sa atong pagtapos mga kaigsuonan, maminaw ta og usa ka awit sa dili pa kita magaampo kauban ni Ma'am Pinky. Power is given in earth and in heaven. All power is given unto me. Go and teach them, teach all nations, baptizing them in my holy name. Teach them to obey all things as I have commanded you. I will be with you. I will be with you unto the end of the world. O Diyos ang namo nga balaan, pagkatamis pamalandungon ko ng among mga kinabuhi, amo gyud mapuslan pinaagi sa pagdedikar diha sa imong buhat. Amen. Ug tubangi mi amahan sa pagsabot ang kinabuhi nga labiing suod diha kanimo, dili kini gawa sa mga pagsulay, kundi hinuon daghang mga pagsulay
mga problema balatian nga maabot sa among kinabuhi. Nga usahay makapangutana mi nganong ning abot man kini sa among kinabuhi nga nag-alagad man unta kami kanimo. Amahan, daghang salamat niya ng ibalang espiritu nga nagpasabot ka na mo usab. Nga kining tanan walay mga pagsulay nga maabot sa among kinabuhi. Nga imong nakita nga dili namo masarangan ug nakita sab nimo amahan nga mao kining paagiha nga kami makaibalo kung asa na kaming dapita sa among pagtuod ya kanimo. Yes, Lord. Ang amo lang gipangayo amahan sama sa imong pagpadasig kang Apostol Pablo, lig-una kami Amen. sa panahon nga maabot ang personal nga balatian, personal nga mga pagsulay sama sa kamatayon, sa mga hinigugma ug uban pa nga mga pagsulay nga wala na mo damha. Yes. Lig-una kami kanunay. Labi na ang mga kaigsuonan nga nagmatinumanon nagapadayon sa pag-alagad kanimo bisan pa sa kalisod ug kapitos. Amen. Kay kining tanan among gipangayo sa ngalan ng gahom ni Ginoong Hesus. Amen. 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 Praise the Lord. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel. Sharing love, changing lives. Murag lapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Murag pamuhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, murag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naman po siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan dire. Hops! Kadali lang higala! Nahibalo ka ba nga pwede kang madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa shitis-shitos ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel.